Okay. So, welcome sa tanan nga ni adin ni sa to ang first na to nga klase. Ato ning himuon na siguro possible ang mga once a week siguro. Every Saturday kay para at least na atay tawag ana nga ongoing ba kay kini ato ang ginahimo karon dinhi sa basic tawag anang apologetics then pagkahuman by tomorrow ang LCA is na upper klase 4 PM tomorrow. So didto kay tawag anang naay mga pangisgutan mga ang kuyawan man gud namo nganong amo aning tawag anang gilahi tungod kay base unya og masaypan ba naay mga termino nga ato ang tawag anang panggamiton basig magunahon na ang uban mga di pa sa katoliko de siguro ni muna ato ang kuanon ato ang tawag anang magsilbi ato ang iklaro ang ato ang pagpadayag kung unsa gyud ang ato ang gitawag og baruganan. So kining ato ang klase karon is introduction pa man ni. So mo lang naatay pag-ila-ila kay para at least sa sunod nato nga klase is magkailhanay na ta. Okay. So asa mo to nako ibutang ning atong share screen na dili lang ha mag-share screen ko all participants. Okay. Mag-share screen sa ko sir ha. Okay. Ang problema ani kay tawag anang okay. So all host tama. Okay. All participants okay. Makita ba sir ang ako ang kuan ang tawag anang screen? Oo, kita sir. Okay, dali lang ha. Di man lang ko magkuan siya. Okay. So, naata karon sa ato ang basic apologetics conference mo ni ato ang tawag anang title Basic Apologetics Conference kay most of the participants here nga tawag ana nag-appeal is kanang gusto makakat-on unsaon pagpanalipod ang gitawag og pagtuong katolika in a basic manner, in a basic way. Nya sagad pod sa tawag anang nag-appeal gawas pod adtong gusto makakat-on og basic apologetics napoy uban po dinhi labi na kang Sir John Solangon mura og refreshal daw kuno ni iya ha. Kang Sir Warren Tatad pod refreshal daw kang Ma'am Sheng from Thailand. So mo na nga ato aning gihimo kay ang atong tumong og tinuhaan ni is magdungan ta pag-uban pagpanalipod sa ato ang pagtuong Katolika aron mapanalipdan nato ang atong pagtuo sa sulod ug sa gawas. So after sa ato ang presentation karon siguro mga 20 minutes to 20 or 30 minutes isa nga mahitabo isa naatay pagkulo kabildo or pag Q&A sa ato ang topic kay para at least after sa ato ang klase ang mahitabo kay para naapod tay murag silbi nabi mga pangutanas no mga pangunahuna ba nga wala may siguti sa speaker so mas pinakamaayo nga erase nato kay para at least after sa ato ang klase walay mabinbin nga pangutanas tong pangunahuna kung naa manggaling at least sa umaabot dali ra nato gitawag og matubag. Okay. So naata karon sa introduction of the Basic Apologetics Conference. Pag-ingon og Basic Apologetics Conference kung sa kuan pa maraog naa sa elementary level of a way of defending the Catholic faith. Pag-ingon og elementary level, magdungan siya sa kuan sir, magdungan siya sa tawag ining katisismo o kining tawag ining pagpanalipod kay ang apologetics dili gyud na siya pwede nga magbuwag sa katisismo. So ang katisismo, ang catechism mo na siya ang barahan, mo na siya ang basis nato sa ato ang paghatag og insaktong paghatag pagpanalipod sa pagtuong Katolika. Kay most of the defenders of faith na ato ang palibot karon sagad man gud usahay masaypan na nato ba nga unsa mo gyud sila Katoliko gyud sila o dili kay puro naman halos puro mabasa sa Biblia dili na mo ay ato ang gitawag og baruganan. So ang ato sa karon nga tawag ini nga sitwasyon so ang ato ang gina-impusar kanunay katong ato ang pagtuo nga gitudlo sa tong katisismo at the same time ang pag-implementar sa pagtuong Katolika ginamit ang santos nga eskriptura o ginamit sab ang santos nga tradisyon. Kay di ba sa ato ang pagtuong Katolika naatay tawag ining kanang basis sa ato ang pagtuo katong depositum fidei. So kanang depositum fidei mao na kadtong barahan sa ato ang pagtuong Katolika.
So dili ta pwede mag-claim or dili ta pwede magtudlo or dili ta pwede nga moingon tag Katoliko ta kung atuan ang i-deny ang depositum fidei nga gilangkuban sa santos nga tradisyon o santos nga gitawag og eskriptura. So kanang maong duruha mo na ang ato ang isgutan kay kung ang mahitabo manggod kung dili lang ta sa Biblia wa tay kalainan sa protestante. No. Mas maayo pag bukod ta sa tradisyon kay ang tradisyon nagatudlo man pud sa Biblia kay dili mo gawas ang Biblia kung walay tradisyon. Kay di ba ang tradisyon, it is a thing, it is a teaching, it is an action handed down by one generation to another generation. So buot ipasabot ang maong gitawag og tradisyon mao kini ang butang pagtulunan mga actions nga gipasa-pasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa laing henerasyon. So kung mingon ta og generation, it refers to 40 years. Nagapunting ka na sa 40 ka tuig. So kung daghang mga generation, daghang mga 40 ka tuig. So sa karon is naanata sa panahon nga naanata sa 40 generation. Ika 40th generation na ang 2022 kay kung nato ang i-total siya ang number 40, ang ika 400 years mo na siya ang 10 generations. So naaman ta sa upat o ikalima karon nga generation. So mahitabo nga naa na karon sa 2000 years ago na. Okay. So karon kining gitawag og basic apologetics ang mahitabo ani unsa day tawag anang first nato nga unsa ning apologetics. Kay uban man gud ang unahuna sa apologetics is debate. Ang unahuna sa apologetics makikatubang ta og makikatubang ta og kining protestante. So mo bisan ako sa una sa CFD pa ko katong member pa ko sa Catholic Faith Defenders way back on 1996. 1976 samtong sa 2006. Mo gina akong unahuna sa apologetics. Nga apologetics mo ni siya ang pamaagi nga may kagatubang ang langsikta, dukduko nato ang langsikta. Pero kung ato ang tan-aw ng apologetics palaw man gyud nato, ang pulong apologetics gikan sa Griego nga pulong nga apologia or apologia nga nagpasabot kini nga speaking in defense or an art of explaining and defending the Christian faith. So kining term din nga Christian faith gikuha nako ni sa kuan. Gikuha nako ni sa the New Advent or tawag ining the Catholic Encyclopedia. Pero ako ang gibutangan og close and open parenthesis na Catholic nga naman kay for the first 1,000 years there is only one church nga nag-exist nga gitawag og Christian church, walay lain ang simbahan Katolika. So kung mingon tag apologetics usa kini ka arte sa pagpasabot og pagpanalipod sa pagtuong Katolika, pagtuong Kristohanong Katolika. So buot ipasabot ang ato ang tawag anang pamaagi sa pagdefend sa ato ang gitawag og faith is di lang kay to defend kundi i-explain pud nato ang ato ang gitawag og pagtuo. Mo na sa lay Catholic apologist ang ato ang presentation siguro murag nalahi mi sa CFD nga pamaagi sa presentation kay ato ang pamaagi is mutubag ta at the same time sa ato ang tubag na ay gitawag og naglimin ba nga explanation. For example, kada naabot tay pangutana sa laing sekta nga mingon man sila nga brad dili ba sa Biblia niingon man ang Biblia nga gidili ang pagbaton sa mga larawan. Sa karaan nga argumento mingon man sila nga naman po'y gitugot nga larawan sa Exodo 25. So ingon ana ang pamaagi sa karaan nga mga argumento nga tawag anang ilahang pamaagi sa pagpresent sa pagtubag. So tungod kay ang lay Catholic apologist nangita og tawag anang pamaagi nga makahatag tagtubag nga short ang tubag pero nagtangag siya og explanation nga bisan pa og wala nimo gi-explain or wala nato gi-explain og taas apan ang maong tubag naghatag ng exact information regarding sa doktrina sa simbahang Katolika. Muna nga ang question mingon man sila nga kani mga Katoliko di ba sa Biblia gidili man ang pagbaton og mga larawan. So ang ato ang tubag okay man tong mingon nga ang Biblia pod nag-ingon man sad pod nga naay gitugot nga larawan. So sa ato sa lay Catholic apologist ang ato ang tubag short mingon lang man ta nga sa Dios way labot ang mga santos. So short siya nga tubag pero naghatag og explanation
pagpahimugat sa ato ang gitawag og pagtuo. So pagtubag nato nga sa Dios atong giklaro nga katong gidili sa Dios apan wala gidili ang larawan sa gitawag og mga santos. So ato ang gidala, ato ang gibitbit ang esensya sa apolohetika nga ang pag-explain og pagpanalipod sa Kristohanon or Katolikong gitawag og pagtuo. So unsa man ito ang basis ana? Kay sagad man god ilabi na karon nga panahon daghan na kaayo mga ecumenical priest gawas sa tawag anang uban kanang mga pari mga hilig kaayo sa ecumenism. Halos sa tawag anang gakso nagsakto ang protestante. Sana hugto gakson ang mga kuan ang mga Muslim. Unya pagkahuman maingon dayon nga di na to na sila pwede dauton sir o di na to sila pwede ingon anaon sir kay mga igsuon man nato na sila sa gawas. So ang nahitabo is gi-compromise ang ato ang gitawag og pagtuo. So unsa man gyud ang ato ang basis nganong kinahanglan nga mohimo ta og apolohetika. Ngano man una tungod kay gitudlo na sa deposito sa ato ang pagtuo, particularly kanang gisulti sa balaang kasulatan. Niya. So makita nato kini nga pulong gigamit kini una ni Saint Justin the Martyr. Gikan sa 165 AD kanang term nga apologies, kanang term nga apology, kanang paghimo og defense regarding the Christian faith gigamit na from the time of Saint Justin Martyr until sa pag-abot ni Saint John Damascene ni adtong 8th century. San Juan Damasceno ni adtong 8th century kay pag-abot sa 8th century katong Second Council of Nicaea patibitang regarding iconoclasm, tawag anang nagbugno ang Eastern Church o ang Western Church, ang Eastern Orthodox Church o ang Western Orthodox Church. Kana nga panahon is dili pa man siya kuan, dili pa man siya tawag anang totally gyud nga na split ang duha ka tawag anang Orthodox areas. Orthodox gani ang buti pasabot genuine. So katong Eastern gitawag sa Eastern Orthodox, kita Western Orthodox ta. Sa tua kay Western Orthodox ta. So pagkatag Orthodox Church, it refers to the Eastern and Western Orthodox. So kanang 8th century sa dihang nagbattle na regarding sa tawag ining pagbaton og mga dibulto. So naay mga irihis nga mga tawag anang Orthodox nga nakatubang sa Second Council of Nicaea tungod kay nakatapot sa ilaha kay kanang gud nga panahon kusog kaayo ang Islam ana nga panahon. Nya ang Islam ana nga panahon kanunay gyud na ginaatake ang simbahang Katolika regarding sa pagbaton sa mga dibulto. So kadtong sa eastern part sa ato ang gitawag og simbahan, nakabaton sila ingon anang argumento unya mao nay ilang giimplementar pod sa ilahang tawag anang mga diocese sa eastern part sa gitawag og pagtuo. Sa to ang gitawag og religion. So karon ang nahitabo, so siyempre nakita masimbahan nga nagkasamo, so nahitabo nagpatawag ang simbahan og Second Council of Nicaea. Dito gihapon nahitabo dito sa tawag og Nicaea. So karon ang nahitabo dito ergo sila, then ang niatubang ang nakag-ergo gyud dito nakagdebate dito kini si San Juan Damasceno. So dito nagsugod ang paggamit sa term defender of the Catholic faith. So ang katong yung first usage gyud para sa mga depensor sa pagtuong Katolika is ang tawag nila is apologist. Nya kini Saint Justin the Martyr kuan man gud ni siya kanang layman, dili ni siya pari. Sama ni siya nato pero kuyo ni siya nga klase nga layman. So kini nga layman nakatubang dito sa tawag anang emperador iyang ginipingsaan ang pagtuong Kristiyano pagkahuman so mooto siya ang pinakauna nakahupot sa term o sa titulo nga apologist. Siya ang apologista. Pagkahuman pag-abot ni Saint John the Martyr, so Saint John Damascene rather, pag-abot niya wala na gigamit ang apologist pero gipaklaro, gipasayon ang termino gigamit og the term defender. Muna sagad sa mga CFD karon mogamit na pud sila og term apologist, di ba? Apologist pod. Kita kay
ato nagiklaro nga lay Catholic apologist kay ang tinuod gyud nga apologist, ang tinuod gyud nga defender sa pagtuong Katolika is mga obispo. Ngano man kay ang mga obispo sila man tong gitugyanan sa Dios nga tawag anang magbantay manang sa Acts of the Apostles chapter 20 verse 28. Ato asang basahon ang gitawag og Biblia. Buhat sa mga Apostoles kapitulo 20 bersikulo 28. So ato ang basahon na mga higala o mga igsuon niya 20:28. Okay? Kini nga libro is gisulat ni San Lucas ni estudyante ni Kuan, estudyante ni San Pablo. 20:28 niya. Basahon nato ha. Take heed to yourselves and to the whole flock, when the Holy Ghost hath placed you bishops to rule the church of God, which he hath purchased with his own blood. So, buot pasabot, ang Espiritu Santo nagtudlo, nagpahimutang ni ining mga obispo sulod sa simbahan sa Dios aron mo oy murul, mudumala, magbantay ni ining maong gitawag og simbahan. So, ang tinuod nga apologist, ang tinuod nga defender sa Catholic faith is ang obispo. Pero kay nihit man kay nato ang mga obispo, so gamay ra man nga to ang mga obispo, mo na nga by virtue of our confirmation based sa tawag anang New Code of Canon Law number 229, ito ang basahon. Kadali lang ha. Okay. New Code of Canon Law number 229, mo ni ang ato ang basis pod. 229. Okay, aniya. Lay persons are bound by the obligation and possess the right to acquire knowledge of Christian doctrine, appropriate to the capacity and condition of each in order for them to be able to live according to this doctrine, announce it themselves, defend it if necessary, and take their part in exercising the apostolate. So, kini kay New Code, isulti nga we have the obligation by virtue of our gitawag og confirmation. So, naatay tawag anang obligasyon sa pagpanalipod provided na kinahanglan ta nga magtuki pod sa ato ang gitawag og pagtuo. Kay nami panahon sa Latin nga nemo dat could non habit. Ang buti pasabot, dili ka makahatag kung wala kay imo. So dili ka makapanalipod, dili ta makapanalipod kung wala gyud watay pagtuon, walay pagtuki, walay pagkuy-kuy sa mga kamatuoran nga gitudlo sa inang simbang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mo nang kinahanglan gyud ta magkuy-kuy. Mo na ang basis nato nganong mag-implementar ta sa gitawag og apologetics tungod kay ang Biblia mismo ang usa sa gitawag og barahan sa pagtuo, ang Biblia mismo nagtudlo nga mahitungod sa apologetika o apolohiya sa itong biblical foundation. So atoan nang mabasa, number 1 is Philippians chapter 1 verse 7 and 6. So ato ang tawag anang basahon. Verse 7, as it is meet for me to think this for you all, for that I have you in my heart, and that in my bands and in the defense and confirmation of the gospel you all are partakers of joy. So sa tawag anang sa Bisaya pa nga kita tawag anang silbi gilig-on ni San Pablo aron paghatag natong pagpadalipod og kumpirmasyon sa ebanghelyo nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Nya 16, some out of charity knowing that I am set for the defense of the gospel. So kanuna gyud ginasud ni San Pablo nga defense of the gospel. Unya kining term din nga defense, ang original word sa tawag anang Greek is apologia or apologia. So ako ang gibadlisan din di maganda ko maklaro kay ba? Hente apologia kay babayosi to evangelio. Okay? So ang gigamit og terminong apologia. Nya sa Latin is ang ihang gigamit is defensione. Pagpanalipod.
Okay? Same sa 17, same gihapon ni gamit og term nga apologian. Sa translation gihapon sa Latin is defensionem. So sa English is defense, pagpanalipod. Panalipod mahitungod sa gitawag og pagtuong Katolika. Sa 1 Peter chapter 3 verse 15 migamit gihapon si San Pedro katong gingon niya nga kinahanglan andam kamo sa gitawag og pagtubag. So ang gigamit niya nga term dinhi kini siya nga term is apologian. Pantetu di na po maklaro kaayo ang ihang kuan pinaka screenshotted siya. So ang nahitabo migamit og term nga apologian ang buti pasabot to defend the faith, to defend the gospel. Kinahanglan panalipdan ang atong pagtuong gitawag og Katolika. So question, nganong kinahanglan man nato panalipdan ang atong pagtuong Katolika? Tungod kay bisan gani ang Biblia nagtudlo, naghatag og pahimugat nga ang kaaway sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana wala lang kay na asgawas, naapod sa sulod. So na koy gibutang dinha nga gitawag og illustration. Makita nato gibutangan ako og circle mo nang tawag anang mga panahon nga pagkahuman na ay puti, na ay maroon, na ay red. Kining red is mo ni ang panahon nga tawag ining sa panahon sa mga martir. Nya pag abot sa tawag anang maroon, nagapunting na didto sa panahon nato karon. Nya kining naa sa puti is presente, kadang present nato nga gitawag og time. So naa sa tunga ang simbahan Katolika. So naay mga pictures nga naa dinhi, naay picture ni Charles Taze Russell sa ibabaw, si Charles Taze Russell, si Manalo, si Kibuloy, si Soriano, nya kinsa pa sa pikas, kini si Muhammad. Kini sa ibabaw naa sa tawag anang left, si Muhammad na founder sa Islam, si Martin Lutero, si Ellen G. White ug ang 43,000 Christian denominations. So, kung ato ang tan-awon, kining naa sa gawas nangatake sila sa simbahan Katolika mo na ay tawag ang naka-straight na line, atake direkta sa simbahan Katolika pero nipis. Ngano man kay ang ilang argumento, kana argumento ni Luther, faith alone, Bible alone, gi-condemn na sa kadaghang mga konsilyo. Sa Badista samot kining kang tawag ining kang Church Taze Russell, samot kining ilang pagtuo nga si Kristo dili Dios. Gi-condemn na sa Council of Nicaea and First Council of Constantinople. Si Manalo na nisamot kining anghel, samot na ni Kibuloy. Ug ang uban pang mga pundok nga naa sa gawas sa simbahan Katolika. Ang pinakadako na kusog kay mga atake by way of tawag anang teaching by way of force, puwersa, ako na po ang tanawon ang 11th, 12th century or bisa pag iatras ato sa 6th century, kining tawag ining Islam. So, kaaway magyud na sa simbahan Katolika. According to St. Ignatius, mo ni sila ang forces of evil nga naa sa gawas. Muna usahay, kaingon bitaw ko nga kining ato ang bag-o nga teaching karon nga kanang miingon sila nga kana mga igsuon nato na sila mga kamatuuran. So may mahulog ang katong statement ni St. Ignatius of Loyola na they are forces of evil na makak dito sa St. Ignacio. So di gina pwede nga mahimo sila na truth nila kung naa man sila kamatuuran dili na gikan sa ilaha. Gikan na sa simbahan nga ilahang tawag ining gikopya. Kay para ingnon pud sila nga they are bearers of truth. So mo na so naas gawas ang pinakakuyaw nga kaaway sa simbahang Katolika, wala gyud ingon nga naas gawas. Naara diri sa sulod. So dako manig aro, so abot pasabot, kusog ni mo hapak ni, kusog ni mo latos ni Ginoong Kristo kining Islam. Pag amot sa sulod, kining sekretor kaayo, kining mga liberals and modernists. Nga diin, gipaluyuhan aning mga mason o kining gitawag og mga komunista. Ang kuyaw magud aning naa sa sulod mga higala og mga igsuon kay nagtawag ining nagsulob sa bligsutana ang uban. Dili man tanan. Nagsulob bligsutana na ani maiter, na ani sing-sing as obispo, nagsulob bligsutana isip pari or isip kardinal, na ani sa sulod sa simbahang Katolika. Kining naa sa gawas, siyempre ang atong basic apologetics, ang kanyon is naa sa gawas, wa tagabantay nga naay atomic bomb, na ay nuclear nga naasulod sa simbahang Katolika.
nga nagtuot ang atong kalaban nga naa sa gawas kining nakaaro mo ni ang atong bugtong kalaban dili nga adri sulod mo na sa San Pablo Acts of the Apostles chapter 20 verse 30 ingon niya kay may manungha dinha ninyo magtudlog balitan kabalo si San Pablo nga sulod sa simbahan nga gitukod ni Kristo na ay gitawag og mga tao dinha nga gipaluyuhan sa yawa nga kusog kaayo manglingla og tawag ini nga dauton ang pagtuo pinaagi sa pagsulti paglubag sa mga kamatuoran nga diin atong gidawat kang Ginoong Hesukristo. Nya na ako'y tawag ini usa ka libro dinhi. Kini. Salamat kay ni Sir Jan ha sa imong pagpaambit aning libro ha. Kini The Mystery of Iniquity. Naa sa page 135. Naa dinhi ang gi-quote din nga statement gikan nga statement ni Monsignor Mario Marini. Ingon pa din ingon pa sa mao nga tawag anang Monsignor. Ingon pa niya, our hands are tied. Ang ila daw kamot gipanghigot daw. We can do nothing because it is Masons who occupy the key positions. So, kung tan-aw nato ning kinilang sa gawas ang ato ang kalaban, wa ta kabantay diri sulod, wa ta kabantay pud nga ato ana pud ang gipanalipdan, nagtuot ta nga pagtuong Katolika pato pero dili na. Muna ang ato ang bantayan, ang ato ang kanyon, wa lang kay sa gawas. Bantayan pud nato ning naa pud sa gitawag sa sulod. Ngano man kay ang naa sa sulod maunay pinakangilingig. Ngano man kay sumala pa sa ilahang tawag ining unsa na sa ilahang plano kining sa Alta Bendita. Alta Bendita, unsa may plano nila? Kining tawag ining record is gipapublish ni sa madaghang mga kapapahan kay para mawad-ag maskara ning kuan, mawad-ag maskara ning kaaway sa simbahan nga naa sa sulod. Liman ka, ang ingon nila kining sa mga mason, let the clergy march under your standard, always believing that they are marching under the banner of the apostolic key. So, kuya din sila kay ang ilahang himuon is mo penetrate sila pagkahuman sakyan daw kuno nila ang tawag anang hierarkiya o nya pagkahuman itudlo dito ang ilahang gitawag og ideolohiya. So, kung ato ang tan-aw ang naa sa gawas kini pangutana ni Manalo si Cristo Dios, kining si Kibuloy ang Santissima Trinidad, kining sa tawag anang si Eli Soriano mahitungod anang unsa ni kining Bible alone, Ellen G. White adlaw iba pahulay sa pani kining tawag anang kaning dietary laws, kining si Martin Lutero regarding faith alone and sola scriptura, hagben na nang gitubag sa simbahang Katolika. Mo bitaw karon kitang mga dipensor sa pagtuong Katolika, dali na kain na to sila pangtubagon. Ngano man kay naa nay tubag ang simbahang Katolika sa daghang mga dogmatikong konsilyo nga kanang ilang gipangtudlo gipang-condemn. Pero ang problema wa ta kabantay pod nga naay gipang-condemn ang simbahan. Ilabi na sa tawag anang First Vatican Council na gi-condemn ang mga kasabtong papahan through sa syllabus of errors. So naay gipang-condemn nga wa ta kabantay nga atuan ang gipractice karon. So mao na nga ang pagpanalipod sa pagtuong Katolika wa lang kay magpunting nga naa sa gawas kung dili naa po diri sa gitawag og sa sulod. So mao na nga ang apologetics ang ato ang pag-explain sa pagtuong Katolika o ang ato ang pagpasabot, pagpanalipod sa pagtuong Katolika, mamahimo lang ng mubarog, mutindog kung ang ato ang pagpanalipod, bantayan nato ang tanang kaaway sa simbahang Katolika. Pag moingon og tanang kaaway sa simbahang Katolika, kanang sa sulod o sa gawas. Muna sa CFD pa ko sa una, one of the articles sa Constitution ng Bylaws sa Catholic Faith Defenders, ang giingon, kung ko masayap sa Article 3, sa CFD tawag ining CBL. Ingon dito nga panalipdan ang simbahang Katolika sa sulod o sa gawas. Sa LCA pod mao pod panalipdan ang simbahang Katolika pinaagi sa pagpadayag sa tradisyon sa pagtuo, panalipdan ang pagtuo sa sulod o sa gawas. Nga nang butangan magyud nato
sulod og sa gawas. Nga naman tungod sa hinungdan kay ang kaaway sa simbahang Katolika wala lang kay sa gawas. Kung dili naapod sa gitawag og sa sulod. Naa sa sulod. So buot ipasabot, makita nato nga ang ato ang gitawag og pagpanalipod sa pagtuong Katolika, panalipod sa pagtuong Katolika, sana kanang tawag anang mapuslano ni kon mailhan nato ang tagsatag sa nato ka mga kaaway kay naa may pamaagi unsaon nato pagpadayag ang unsaon nato paggamit ang apologetics. Number one, siyempre kinahanglan naatay obedience sa ato ang pagtuong Katolika. So kinahanglan obedient ta. Nya kanang maong obedience kinahanglan dili tong false obedience or dili katong blind obedience. So ang pulong obedience nga gisgutan nina atong sundon katong tawag ining gitudlo sa ato ang simbahan gikan pa sa 1st century AD nga mautoy gipasapasa kay again mo na ginabalik-balik nako sa ato ang gitawag og program nga ang mga Santo Papa, ang mga obispo, ang mga pari wala sila katungod nga magdesisyon nga mag-create og bag-o nga pagtulunan. Kay kung mag-create sila og bag-ong pagtulunan, gawas na sa ilahang mandato nga gisugo sa atong ang Ginoong Jesucristo. So, ang ilang itudlo katong yung tawag ining kadtong gitudlo mismo ni Kristo, katong niingon si Kristo nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Munang si Saint Paul niingon, Romans chapter 1 verse 5, iawhag kita aron musunod kita og magpailalom kita niining pagtuo nga ato ang gihuptan. So number one, kinahanglan na atay obedience sa hierarchy sa atong simbahan, pero katong atong sundon katong yung nagtudlo sa pagtuo sa simbahan Katolika. Pag ora sa gani nga di na mutudlo og pagtuo sa simbahan Katolika, sumala pa ni San Tomas de Aquinas o Aquino, ngon pa niya nga usa ka balaodnon o makatarunganon ang dili pagsunod sa mga subordinates sa usa ka superior nga nanudlo og butang makadaot sa pagtuong Katolika. So naate katungod nga mobalibad og di mosunod. Pero kung gitudlo na simbahang Katolika, mosunod ta ngano man kay mo man isugo sa deposito sa tong pagtuo og mo nay sugo ni mismo ni Ginoong Jesucristo. Ang mudawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway ninyo, nagsalikway nako og nagsalikway sa nagpadala kanako. Pero ang problema, unsaon man nato pagkahibalo nga kana nga tawag ining pagtudlo o pagtuo nagitudlo sa usa ka pari, sa usa ka obispo, sa usa ka kardinal o bisan pa sa Santo Papa gikan na sa tawag anang pagtuo gyud mismong Katolika mo nang kinahanglan ta magtuon. So mo nang hinay. So number one, obedience sa Catholic faith. Number two, kinahanglan tang tawag anang magtuon sa atong pagtuong Katolika. So sa ato ang pagtuon sa pagtuong Katolika, so siyempre normal gyud na nga ato ang basis mogamit ta sa tawag ining kuan, sa tawag ining basis ato ang pagtuong Katolika. Number one, kining katisismo. So dapat tan-aw na atong catechism, nga katong catechism nga walay kanang liberal or modernist teaching nga gisoksok. So manang ato ang bantayan. So kinahanglan kabalutas tong katisismo pagkahuman mo obey ta sa tuang tawag anang hierarkiya, then ikatulo andamon pud nato atong kaugalingon diha sa grasya. Kay siyempre dili man maka-implementar og tinuod nga panalipod sa pagtuong Katolika kung kita mismo wala diha sa gitawag og grasya. Mo na nga ang grasya nga gihatag sa ni Ginoong Jesucristo diha sa simbahan pinaagi sa mga sakramento mao nay makapalig-on ug makapabuhi sa atong kalag nga makabuhata sa tinuod nga pagpanalipod by way of tawag ining words and by way of action. Okay, again, sumala pa ni St. James chapter 2 verse 14 to 16, ang pagtuo kung walay buhat patay. So mao na nga sa tuang conference karon is nga tuang tawag anang gihulog nato nga general ang atuang gitawag og gisgutan, at least ma-aware ta sa purpose or purposes sa ato ang paghimo sa pagpanalipod sa pagtuong Katolika. Kaya ang pagpanalipod sa pagtuong Katolika wala lang nagapunting sa atong mga kaaway nga naa sa gawas, kung dili ato ang pangandaman ang pinakangilngig nga kaaway sa simbahan Katolika kaning naa sa sulod sa ato ang
gitawag og simbahan. So, basic apologetics na to, siyempre tubag ta atong mga higala natong mga di Katoliko ba, kanang di mo ka og baboy, kanang dinuguan o kana mga basic tawag anang questions na. Pero kinahanglan tang mo tiglom. Pero ayaw pa tong tiglom nga mo diretso na kag sutoy sa kinailoman. Kaya ang problema na mahimot nang si di bakantis. di na ta mo tuog papa na hinuon. Mutiglom ta pero naay giya sa ato ang makaparian, ilabi na giya sa gitudlo sa ato ang inahang simbahan. Kaya diha man to may bawaan kung ang pari ba nagtudlo magtama, ang obispo ba nagtudlo magtama. Kung ato ang tawag anang sana ba gi absorb pagsakto ang gitudlo sa simbahan before pa niabot na nga papa, before pa niabot na nga obispo, before pa niabot ng mga kardinal. Kung atuan nang giabsorb makailata ang kanang tawhana, makatoliko man o dili, kung nagtudlo ba na og pagtuong katolika o wala. Okay? So, karon atong i-open ang ato ang tawag anang time for open forum. Para at least inoon naman si Ma'am Sheng, tubag masad pud na si Sir John Sulangon na apod mohatag pod na og pagtin-aw kung naay tawag anang regarding sa tradisyon sa pagtuo. Kanya si Sir Warren Tatad pwede pod mohatag pod ni og kuan. So kung naay pangutana pwede mo raise sa inyo hang tawag ining question. So open lang ato ang lamesa for our tawag ining general na nga tawag anang open forum. Pwede sa akong gisgutan, pwede pod sa wala sa ato ang gitawag og gisgutan. Okay? Kinsa na mangutana? Kana dong di mangutana do kapay na nakasabot na nagwa kasabot. Okay, sige. Si Sir Jaymar, tani paminawan Sir Jaymar. Okay, sige Sir. Hello. Hello, sir. Good Yes, sir. evening sa inyong tanan diya, sa atong tanan diya. Kanang akong una ba, regard dawat sa minyon ba? Isip na ang primo agi sa kuan as sa kamot or sa ba. Okay. So ani Sir? Ako usa pod ko kaligod. Sige Sir, padayon. Padayon Sir, padayon. Kay murag article nakakita murag sa article pa nga murag di sayop kuno ng itunol kuno kuan sa kamot ba kay secret ba na body and blood of Jesus ano kunong gunong kamot kay kung mangko ang kamot bulingon. Okay Sir. So ato ang tawag anang tubagon Sir. Pinaagi pod sa mga gisulti pod sa mga Santo Papa. So dili ako ang musulti kung dili kadtong tawag ana mga Santo Papa ug mismo ang ato ang tawag ining simbahan gid mismo ang mamulong. Nya kining ako ang gigunitan is gisulat ni Father Edgardo M. Arellano. The Kneeling. Kini sa Sir Jaymar. So dinhi gi-quote niya ang statement ni Pope Saint Sixtus nga nag-reign ni adtong 115 to 125 AD. Ang giingon dinhi, ingon pa ni Pope Saint Sixtus, it is prohibited for the faithful to even touch the sacred vessels or receive communion in the hand. Ba nagisulti ni Pope Saint Sixtus. Sunod, Saint Leo the Great. Nag-reign ni adtong 440 to 461 AD. Nag-ingon, one receives in the mouth what one believes by faith. Okay? So, katudang mudawat daw sa baba, mao gitong tawag anang naghupot sa tinuod nga gitawag og pagtuo. Sa Council of Saragossa ni adtong 380 AD, it was decided, giingon sa simbahan na, it was decided to punish with excommunication anyone who dared to continue the practice of communion by the hand.
Next, congregation of the divine worship. Certainly, it is clear from the very documents of the Holy See that in the dioceses where the Eucharistic bread is put into the hands of the faithful, the right to receive the Eucharistic bread on the tongue still remains intact to the faithful. Therefore, those who restrict communicants to receive Holy Communion only on the hands are acting against the norms. However, let all remember that the time-honored tradition is to receive the host on the tongue. Pero nganong na kamot kron mo niya kung giingon sa inyo, pero problema dili pa ko mo kuan ba kanang dili pa ko mo tiglom kaayo kay ang problema ana kung mukaon da yung taugahi basig mo niya kung gingon basig masaypan ninyo, masaypan ko ninyo. So sumala sa gitudlo sa mga kasanto papahan, sumala sa gitudlo sa ato ang gitawag og simbahan, obligado ta nga modawat sa santos nga Eucharistia, ipaagi nato ba dili pwede sa kamot. Next question, sir. Naay pangutana? Sir John Solangon, basin lang kay dungag, sir. Sir John. Sige, sir. Actually, sir, ganun po, sir, na so wala pa ko sa society sir, tayo sir. Nagkalawat ko sa isa kapare, sir, sa Jesuits. Yes, sir. Di mo hatag bay ko yung baytang, sir. Gihatag is kamot gina ko. Kinataas sa mga linya. Yung sa sakwa, kamot. Ano ko atong linya, di maging mo hatag baytang. Pagdawat o kamot, sir. Yeah, yes, sir. Madapli ko sa pling mo. Nag-ampo ko, sabihin. Pag kuman nag-ampo, kuman ng misa alas 12 kay alas 12 pa misa. Yan to sa pare. Atong pare, sir. Ako to principal, sir. Mo? Principal ng pamilyo. The sweet. So ako nakikisuya ko sa iya, ha? Kung may gusto na sa iya, ha? Father, I am the one who asked the communion by tongue and you refuse. Yun din siya sa kuwana. Ikaw dito. Di ka man bata. Grabe, parang pagkala. So, gina ko, di ka man bata mo dawat ka sa baba. Diretsuhan ko, sir. Gina pa ko na. How did Christ give the bread to the apostles? Did Christ give the bread to the apostles in the mouth? He gave it in the hand. Kuya, okay, pag nakuratan ko, sir. Nainatong niya ba? Mutong, diyan ko nag-start kung kanang tuon sa akong crisis simbahan. Lahi-lahi naman pagtundo nila. Maugyod, sir. So, ang sa tuam gud ana, usa na sa ilahag yung tawag anang mga argumento po, sir. Pero ang problema, basin nakalimot siguro si Father nga, katong gitagaan ni Kristo sa tawag ining iyang lawas by hand, is mga obispo ba ito? Oo, ako nag-ikot, sir, nag-inal ako sa sir na, Father, we have a document under Pope John Paul II. Okay. Cardinal Arinsi, that we have the right to receive it by tongue, even by kneeling. Giinam ko niya, dili may mga hari na muluhod mo. Basta grabe. Ako natuta, ako nahuna. Nilisod lagi sa. Mana akong giingon kaganina nga ato ang bantayan. Kay naay mga panahon ba nga basig nagtuo pa ta ba nga Katoliko pa lang natuo di ay ana wa. So manang kuyaw ang yawa kuyaw gyud mo atake niya karon nga panahon katong ako ang gisgutan katong sa mensahe sa Birhen sa Quito, Ecuador, karon ang magpusakuan pa murag final assault ba sa demonyo karong panahon na. Malas lang ta kay naatlan gyud ta. Naata aning panahon na. Okay? So next question. Napakay follow up, Sir Jmar? Katulang sa sir kay una pa. Mao. Okay. Sige. So naata sa tawag anang kuan ron niya by next meeting nato next Saturday pohon is magsugod ta sa ato ang basic presentation sa doctrine sa simbahan. So balik ta adtong tawag anang simbahan gitukod ni Kristo. So mao to nga to ang itakil na pod niya. Maningkamot ko nga mag-create ko og PowerPoint presentation niya pagkahuman para at least maka subaybay pod mo. Okay? So wala man siguro lain pangutana. Sir Sir Ray, Ma'am Sheng, kumusta?
Nakakuan ka ma'am, naka-mute ka ma'am. Minaw sa daw siya, maminaw. Okay. Si Ma'am Sheng to. Si Ma'am Sheng, Sir Jan, kauban ako ni sa una. Sir. Kauban ako ni sa una sa CFD pa. Maipod ni manalipod po ning ato ang babae na din niya. Iyang ba na si Sir Ray, Sir Nante, mayong gabiin niyo na sir. Si Sir Rubilio. Siguro itong tana. Okay. Sir Warren Tatag. Pangandam ba? Pagani o ikaw pangandam. Yeah, sunod next Saturday nato nga himuon is mag-prepare pud mo inyong mga questions kay para at least after sa 30 to 45 minutes nato nga presentation ang mahitabo is ato ang ma-cater nato ang inyong tawag ini mga questions kay ang ato ang ginalimit lang karon is 1 hour pero I think mo dilampas sa tag 1 hour eh. Lampas sa bata Ma'am Sheng. Si Kuan. Okay. Si Sir Warren Tatad, Sir Warren. Pwede yan sa tumama mag-asin sa one. Sir, wala. Wala sir. Kabugoy. Okay. So, ato aman ang gisugdan sa pag-ampo ato pug kaning tapuson pinaagi sa pag-ampo. Sir Jan, ikaw ato ang closing prayer, Sir Jan. Samahan sa anak, Diyos Santo. Amen. Santo. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ng Ginoong Diyos anak kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa atong bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sa Lord Jesus, have mercy on us. Have mercy on us. Immaculate Circle of Heart Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Pius X, Pray for us. Our Lady Fatima, Pray for us. and Father, Son of the Holy Pray Ghost. for us. Uy, ayaw biya mong kalimot ha sa pag-like, share, follow sa Facebook page o gato ang YouTube channel Kalay Catholic Apostles International o ang RJ Sano de Second TV. Kunya, puhon, magkita-kita na punta sa magyapong oras next Saturday. Sugod na to nga topic nga may tungod sa gitawag og simbahan. Kato lang og maayong gabi sa tanan. salamat sir, salamat sir, Salamat salamat. kayo, salamat. Salamat, Je. Okay. Thank you kay Ma'am Good Sheng. evening. Good Salamat, evening. salamat. Okay. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.